Hi guys, kamusta mong tanan guys? Majong adlaw ninyong tanan. Hi naman. Mag-hi sa nila. Hi. Kamusta mo? Hi naman. Heart na kuno mo. Mag-heart kuno si Ja. Sige, heart diha sila. Hi naman. Heart sila, heart. Saan pag heart lang di ka mao? Sige, heart. Hi naman. Heart damon. Heart damon kuno. Heart damon. Bihag yung mga drawing be. Yeah. Terus daghana na sa drawing guys ada. Sang kuris-kuris. Mag-artist kuno na siya. Mag-artist. Sabay. Ito. Ito pa yung mga ubang drawing day. Grabe ga. Araga sa ka-update mag-kuris-kuris eh. Kumbati, kaya mo school na ba karon sunod? Lapit na kami school day? Lapit na ako sa school guys. Palitan man ikaw bag no. Hi naman. Heart damon. Kuya mo imong heart kay lingin man. Lingin mo imong heart. Nit man. Ha? Nin. Sige tara nga grow. Na. Drawing og circle. Wow, very good. Hanitin naman drawing og circle guys na. Wow, circle. Wow, itlog man na bi. Itlog na. Itlog sa maja. Itlog na. Ano? Itlog sa manok. Itlog day ko sa manok, guys. Itlog sa manok imong gidrawing be? Itlog na. So guys, gahapon no mi ka video gahapon guys kay agamang cellphone nalubat sa way kurente. Nimbrand out pag gahapon dari sa Alicia. Pastilan pait lagi ni way kurente ka di ta katarang og video. Ako ma. Ha? Egg na. Egg na tudloy sila asa man nag-egg. Yeah. Tudloy egg. Egg. Da sunod asa pa ag isa ka egg. Papa. Ag isa ka heart haman. Yeah. Heart. Hi naman. Heart damon na. Heart damon day kuno guys. Ag heart na kuan. Ag heart sa Naman. heart damon. Na oy. Kani guys ba nang sa kani izahang kanang naay kuan. Kani na si izahang kamot. Na, nay nagpantal-pantal. Nas ilam jud sa izang kuan, hadlok ka jud kugon sa nina. Nagpantal-pantal sa sa dapat sa jang dia. Ya. Iya. Na, hadlok ka jud kudan ng unsa ni. Nabintaha na kay na kuan na si Za, nabinta na kay na ma. Sama na day. Dukot. Kaon og dukot guys ta. Batang mo deket og suguon, hala mo deket ra ko og suguon og hingaan og deket. No. Bibilang ga no. Tugapon bis mag-video mi guys sa katong naghumba mig nang ka, wa mi ka video kay wa na gamang cellphone na lubat man. Di na ka survive, wa po koy power bank mo nang adjud malubat sa hang cellphone nun sa way kurente wa di dag-anan. Dili ka upload. Bati be, kaon. Lain paghunting guys kay hang ubo. Arang gazong gilekas ang dani. Grabe, bawo na unsa ni. Labi nang kana bitaw makasimhot og nay aso sigarilyo. Grabe jud jara. Brisge ko naghanda di jadi ko kaginhawa. Bawo gazud allergic siguro ko kuan. Dili ko kaginhawa. Gilak ka jud hang dani, grabe jang gilak ka bawo. Ang ubo nga dang panuhot kuno ni. Sa katong nag-request na nga kanang naay mutan-aw daw sa kanang atop kuno ay naghumanda magpanday naghumag panday dahil sa amang bahay kubo dahil sa amang atop. So ano mapatan-awon ron guys. Egg. Ha? Egg. Jaki mutan-aw sa tas atop unsa na tiwas na ta ha. Kata sa patan-awon tong nag-request ng taon nga gusto kong taon kan sa mutan-aw dahil sa amang atop dahil sa amang kamalig. Oh, man patanawon guys. Kuma naman nun sa taklap ag mga scene. Ag dire lang mga smakuan-kuan. Basta patanawon ra man guys. Guys. Dahil among kwarto sa una nga katong naukab, dana. May kabog na sabit. Dani katong naukab dani sa una. To pati dito speakers. Na kuan na naapta na. Okay na siya. Na
Diri pod. Okay na pod basta kay tibuok ko naaptan ni Zadani. Nay dapit. Ug kanada na ang katungdaan nga sin mo sa lamay among giali diha kay aron taon di pagkasud ang mga mananap. To ni kang ada sa din na naman isa. Dari agdaan ni nga sin among gigamit guys kining dinhi. Dani dapit sa sa padong abuhan. Hari yan. Wala agdaan nga mga sin katong gipang tupi-tupi ni Odit. So mo na siya among gipang taghuat na og pang taklap karon taong di ta mga kit andari magdungag. So ano ba putay sud andari di tak ang uta. Dakare po dari among banggira, nabalhin nag among banggira guys mo nari ag bag-o. Wa pa nag-arrange tapod. Nagdas ni agi dari man to among banggira guys. What's up day? Lagi what's up Ginoo ko. Dagdari guys di agi tag amo sang taghuatan og kanang nay taklap danag mga tabla nga dapat dun tayo himuon na itong katris mga bugoy. Gitaghuat sa kanon din taon pud maglusot ta ng mga wakwak. Dara naglamisa man gibalik. Okay, dadari. Kinapod man ay taon dan na og atop. Okay. Dadari pod man ay taon atop dere. Naragwatang sabaan. Hoy. Ba. Patanaw mo daw gawas guys. Bagang ubo. So mo na sa guys kana gitaklapan sa dahil taghuwat nga na din taon may palit og kuan. So mo na sa guys isang atop. So sa mga kaso. Kita ninyo. Dari kita mo dari skilid. Mato ko datos karsada karon makakita pud mo ron. Mo sana sa intaw gitaghuwat ang taon na nagpanaklap karon taon ni misudlon na tayong mga dautang espiritu. Okay, mo na ang taong masindas nangagi. Di na din taon mga gamit. Yeah. Mawari sila masindas nangagi nga mga tupi. Wala na di naman magamit. Hindi ka mga daris ang CR. Ito hulon pa po. Wala si Jah. Pagpuwang. Kasi laman at least di matuan. Guys. Okay na si Jah. Oh, sili apot. Taklapan sa naman nato darig sin taghugat kay mazo na laman na si Jah di ta asok di ta hangin-hanginan magdigamo ang di maparang ang dinagampo ray. Okay man na guys. Agdari sa gawas. So mo na si Jah agatop. Sa nag-request na nga gusto mo tanaw sa mga atop mo na ni. Da kang gusto pong pasalamatan dani ang mga tao nga tabang in taon na mga aron in taon mabalik in taon ning atupa. Malis dan tong mga atupin taon dai nga nga gumus-gumus ni Odit. So mao na siya nakita na ninyo. Gamang gamayng kamalig. Taguatan sa naman na maging ari guys karon din taon pun may panudlon dari di maadjong kuan nilalang. Ay, hapit na rin sadla darig di maadjong nilalang. Oops, dagan sa kadiha. Na, ala. Tago na imbo na nala kay imo ra ba nang gamitan ni nagmo-school na ka. Di. Pantagi mo na imong crayon dali. Asa man nagsadlanan sa crayon? Ha? Hawan. Hi sa nila bi. Hi. Dali, ato bang sa nila. Hoy. Iliya Kim. Na nagluto naman ng kag-crayon. Pasensya na mo guys kay gahang tingog. Ano jud, gahang ubo grabing giluka. Sige pa ko panghimaghat na. Gahang himaghat guys mo ni bahay. Hinatag ni datos katong naghilot na mo guys sang adlaw. Tagaan ko ni Zadani kay pahumog ko ng tubig kay aron kanang manggawas ang mga panuhot. Da para punis mga bughat. Panghimaghat di ay kaning bahay umpisa to nakailad hag bahay mao ni kanina. Pait man ni sa og kanang ibutang na ris tubig. Wala mi okay ra pud kay kalos Ginoo katong handari nga aran sa kita kan dari speakers nga side sa ulo nawa na. Bitahan na katong giimnan dari. Mao gani batayon basta kanang nay mabughat ko. Kanda na sa speakers dani ra jud na side. Ako ma. Bughat na. Kamu balik na bi. Hindi man balik.
Mabalik lagi ng imong crayon ni uli na nala. Karing-kari ha parang ipang-arrange in taon guys ladto to. Naanam-anam na in taon na magpang-arrange. Karon taw malugluag padaring among gamay kamalig. Sinsa nam ka magilit sa gang bunlan, lainan hang ubo, lainan jud kana sang lainan mahadlok ko. Dapat among luso kay gikan man pag ipang quarantine respikas kay gikan ang admit. Hadlok ka jud kuan. So, okay naman noon sila. Inangay kadlakan. Oto guys, agkatong among mga karing mga sina mga taklap dari. Daghan ka jud taon dani nguan pa labi na sa katong mga kahoy nga gipanggamit dani. Daghan sa din taong ning tabang namo. Gusto ko magpasalamat guys sa katong mga ning tabang namo. Labi na lindas Ate Josephine, Ate Norlina, Ma'am Jane, ug ni sa bato ha, daghan nun sila. Gana isa nga di magpa-mention. Salamat ka Adjo. Ibaw na ka og kinsa ka. Basta daghan ka dong salamat ninsong tanan. Ninsong pagtabang namo. Basta kabango na mig utro. Balang sa utang-utang. May uban guys ani lagi pang onas panuhol. Lagi adto sa panuhol. Oh, Ginoo ko. Sinsa naman guys, ang mga ubo, lain na. Allergy siguro ni. Gatong hang nga utangan, bayaran lagi mo na. Di pa lagi matapos ang 2022 makabayad na ko. Basta daghang gayong salamat sa mga taong tabang namo aron mabalik yung taon na gamong atlo. Akta na gamong kamalig. Di na may mga basa, di na may maintan. Sino na anay atok sa paning tumaraw sa paning tungag ang ilanat. Di na kuwan sa ito, buhat-bughat siguro. Sa stress po diya sa badog kay grabe din ang stress ha. Bados gabi eh. Napubya mi. May iliya mo ito pagka Domingos. Buntag kami duha sa iliya nang gidengan tawag ang mga ilanat. Ano sino ang kang inday nawa na yung taon. Agahang pabili naghana lamang ubo. Ang ubo na ni. Magkuhan, magpanglipong pa ko. Palipag ko ganihang vitamins. Magtana ko na to. Generic, itagaan ko vitamins para palipong ko, no? Panglipong. Lipong na noon. Tapos naglipong-lipong. Madulong magmaulian na ni. Di lalim ko na batiin. Ito guys, daghan ka salamat sa mga nangtabang namo. Okay nagamong dari among atop sa mong kamalig. Daghan ka salamat ninyo Ginoo na lang may antigo ninsong mabahos. God bless ka nun na sa inyong pamilya. Manghinaat ko nga tagaan pa magdaghang grasya kauban sa inyong pamilya. Daday mo insa man kanila day. Naman. Thank you ka Azo kadi na may mauwanan mainitan. B. Tingin na, thank you nila. Guys, mora to ang among video karong adlaw, pasensya na may ka-upload gahapon. Kay wa jud, di matabang kay kurente dari wa gahapon pati ang signal na wa gahapos. Mahapon-hapon na lang kasi nang giuway ko, Ginoo ko miss nami kuhaunon. Kaya daman ning taon pa ning kon para birthday niya. Hapit nag-birthday sa mga Kim karong February 2. Wow! Wow! Daan. Nami pang na taon may pang pansitay. Kinsa tay ganahan manukos naman mo daris bay. Tali. Ligo lang mo daan. Taon pa. Tali. Bitaw. Taon pa. Ulot. Taon ula. So guys, mag pansit ragad mi magpansit ra mi isa katawa dari pakaon. Muna na among video rong adlaw guys. Daghan ninyo kalimti pag-like ug subscribe among channel guys. Daghan kadong salamat ninyong tanan. Bye-bye be. Bye. Bye. I love you. Love you everybody. Love you ninyong tanan. Bye guys. Bye-bye.